Sa pikas bahin mahigala ang Mandawi City Council ni comment mahigala ining usa ka for mami, nga iyang girisgo ang iyang kinabuhi aron pagluwas ining maong iya mahigala mga duha ka mga pets. Duha ba nila? Tulo, no? O isa ra? O duha, no? Sunog ba? Katubitang usa ka adlaw nga sunog mahigala sa may dakbayan sa Mandawi. Iyang girescue kining maong iyang mga binuhi diha sa building sa may Barangay Giso. Niadtong milabay mahigalang Miyerkules sa report ni Radyo Manpulaw. Grabe hatong pagkahitabo mahigala. Tulog kanda ng building ha, tulog balikan kadali names. Kani o. Grabe sa aso na sa audio names. Tulog kanda ng building ha. Dawa. Iitsa ni ang iyang iro. Okay? Tapa. Kusog na ko kayong kano. Giitsa pag yung usa. Tuwa sa mahigala sa third floor ni siya, nga naari na siya sa second floor, butangan o hagdanan. Ang hagdanan mubo sa kayo. Sus, Ginoo ko tao. Tiglabiha sa aso ng mga higala. Iyang girisgo, iyang kinabuhi. Wa man siya kakuha ladder nga taas-taas. Kuyawa ning kitabuha, kusog na kayong asugod. Masupukit ka na, delikado kayo. Dahil ituman na kayo sa asugod, anak. Ato nang gibalikan, mahigala, Sus, gabiha. Ang hagdanan, mubo kayo. Asa mga hagdanan nga tag-as, may mga ladder na ito kababiruhan. Grabihan ang hitabo, mahigala. Iyang ginaluwas ang iyang mga iro. Kanyo. Kana. Ihatagan og taas-taas nga ladder. Init na kayo. Wala, grabiha sus, grabihang ka-risgo na yung mga higala. Ito na. Ang ladder nga gitunol. Init na kayo na, ha? Sus, Ginoo ko. Hala. Ito na. May gani kayo. Ang hagdanan di pagkakaabot. Ano ang pag-rescue mga kaigalaan? Ito na. Sus, Ginoo ko. May gani kayo sa maratol. No? Namakpak ang mga tao. Naluwas in taon siya. Ruyahan yung tabua, may gala. Kusuga ng kayuha mga kaigsunan. Okay, sumunay ang pag-rescue. Pero primero talawa, balik sa kamay dong. Yang itsa ang iro. Giunan niyang iro mga itsa. Sunod, ikaduhang iro. Ito na. Sus, gabiha mga kaigalaan. So, iyang giluwas kining mga 4 babies niya. Gabiha, Nya paghatag o hagdanan, mubo ko ni hagdanan na. Kung saan man mo, sangan lang na hagdanan, mubo kayo. Mo ni mahigala, ha? Yan, nagkuhaglaing hagdanan. Giuna niya ang mga 4 babies. Niya ang 4 mami mahigala mo inaulahi. Pero padayon. Sige, padayon ang yang audio dong. Kana. Ang pagluwas ng mga higala, no? Usa ka risgo kayo niya sa iyang kabahin. Mana nga pasidunggan karon sa City Council sa Mandawi. Pinagi ni Councilor Jennifer Dilmar ang author sa resolution, nag-recognize ining Amy Maningo. Tanawa, gabihang kusugan ang nakasuha mga kagilaan. Init na kayo.
Limang ka na, oh, nang kayo ko do. Itom nga kayo. Itom na kayong aso niya, kasi kayo. Sus, nawa babay. Uwa ni mga higala maka lingkawas, delikado yun. Oh? Oh? Presence of mind lang yun, oh. Ako tag mga leksyon, ani. Oo, pala. Hapit tagak. Oh, wala gin maratol. Oh. Oh, so namakpak ang mga tao. Oh, mo na ni mahigala. So pasidunggan siya sa Mandawi City Council makikilaan na tungod ini og daghan nga mga organizations mahigala nga mga mahigugmaon ining mga pets nga mohatag sa diyang pasidungog. Straight to the Si Mandawi City Councilor Jennifer Delmar. Igon sa kaning kanhi right ako na to rin Gili Delmar. Mga taga Mandawi man na no. Apelyido ha. Okay, so siya mga higala maoy daghan pa ng mga Delmar lang naa diha. Siya mga kagalaan maoy nag-sponsor ini mga resolution pag-recognize ni Miss Amy Maningo sa iyang maisugon kayo mahigalang gihimo nga iyang giluwas ang iyang mga pets. Una pa niya mahigalang giluwas ang kaugalingon. Giuna niya. Murag kana bitaw mga iro no kanang mga mahigugmaon bitaw na murag gyud sa kanang ginikanan bitaw day. Mga four parents nga kana bang murag ilang mga anak bitaw ng iro gyud. Ilang giuna gyud og itsa tanawar ko balik ka kada names kato pag itsa niya names nga gamay lang names sugod ito pag itsa niya sa mga iro names una nga tagaan sa pasidungog sa Mandawi City Council ato sa kana oh tawo oh iyang itsa oh wala oh subuhi ang iro oh ikaduha yapay lain oh iyang itsa oh ambak na oh ikunan siya iya siya na pod ilang giisip oh may nanay mga mahigugbaon sa mga pets. Dili na gyud iro, di ka mananap. Iisip na nga ilang sakop sa pamilya. Ano ba? Ang problema ng permirong hagdanan gihatag mubo kayo. Grabihan ng tabua mahigala. Oh. So ang pagluwas po niya sa kaugalingon ba? Triling kayo, kuyaw matagak siya. Hapit sa makanoy. Awala dugay pag hagdanan abot. So presence of mind, daghantag makuha nga leksyon. Presence of mind. Walang gyud siya maratol. Kuyawa ani dayeg maratol kana ang asugod itom na kay tanan. Itom na kay aso niya doon na kayo oh. Klaro unto mahigala. Tigrabi ha. Oh, makaginhawa pa ka ng klasiyas asosos ka kuyaw. Nawa, oh. Gabihan na hitabu ang makikilaan. Oh, dali kainit na kayo. Oh? Tama, oh. Kanang babayhan, oh. Ni kabit siya may galaw. Grabe ha. Oh ala. Hapit ko tagak na eh. May gini kakapyot pa. Oh. Pagbuhi niya dito. Sus gabihan ka thrilling ng pagkaluwasa. Oh. Okay, luwas na siya. Kanang ko na. Oh. Namakpak ng tao. Nya ato ipaklaro ang naong ni babayhana ha. Ang mahigugmaon mahigala sa iyang mga four babies. Amon tong interview ni Paul Lauro dong. Atong balikan dong. Mo ni babayhana, asam to dong. Kani oh, mo ni. Sige. Ang tinuod tong pag-o ni mo suga Mo ni. ni Donay Smart. Wala ko nag-on og suga man. Kinsa man. Kuan. Mo ni siya. Kitchen, nag-take off na kaon ko og breakfast around 7:15. Then na siya nibuto. So I thought regular boiler operations lang nato kay gali inigit up. Mo ni siya babayhana. Wa gi baratol. Wala ko then wala pa sa danay mga nanghambong nga kanang mga styro ba. So na-alarm ko. Gawas ko, ari ko diri sa kanang terrace. Pero paggawas na ko, kusog na kayo ang aso. Oh. Oh, so Wa pa kay nakita ka kayo. wala ko nakita na kayo.
kayo. Aso lang gid siya nga super heavy kayo. So ay muna ko punta ko sa hagdanan, dili na sa ko kanaog kay naapod ang aso. Asa man na yung mga styrofoam na mutang, ma'am? Sa second floor? Dili na siya Sa ground floor? Pikas ani man na siya sir ang atong pikas building kay kasong stock room na siya sa styro. So na siya mezzanine, ang mezzanine na stocks na dito ko styro which is doon ra gyud siya sa kaning building nga residential. So Yung sa mundo dato? Kurente? tanaw na ko, duda lang na ko ha, kay hit up siya. Hindi siya related sa kuan, sa kurente. Yung mga may gibistigaran ron sa itong kapumiruha, no? Kung gano'n na kanay spark nga nakitaan. Doon sa kadiri, ma'am. Stay in. Ikaw ang unsa man kani nga negosyo. Stay in ko dire sa kuan, sa area. Doon sa Castagia, ma'am. Kuan, pagumangkon. Kumangkon ka. Sa nga na to, palihog mo. Ma'am, Ay, Mili. Emily. Maningo. Salamat. Okay, so mo ni mahigala ha, standby o nasamad-samad in taon ni siya mga sugintig paminaw, gumikan ini maong hitabua mga kagalaan, grabe ha oy. So ang iyang kaisog, ang iyang kakalma o ang iyang mga higalang wa pagkaratol mo na importante. Straight to the point. Nagantag makuha ini mga higala nga kuan ha, ang iyang pagkawa maratol mga higala ini maong insidente, iya pang giuna og luwas mga kahigalaan ang iyang kuan, ang iyang mahigalang mga pets. Una sa mga higala mi luwas ang kagalingon, pastilan, mga sukintig paminaw.